iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Punak no daytoy katultulag ko iti may sa negosyo, timbaga ni may ta sekretarya isa nga ili. Si kamod gaya, Walter. Talaga lalay ka nga, Philip. Iti tayo siya kinapintas ti sekretariam. Saan ka laki di mabanog? Si ka talaga. Nakapilpilyo ka. Saan mo nga ramraman ti sekretarya? Nakapasyar ka man. Umay ka kumawisin. Gadi no? Sumurot ka kiti kanya. Saan kantong agbabawi? Ano, di napipintas sa balasang dyan. Met, lukat naman diri daw. Yes, sir. Saan ka di arimuar ni Philip? Alpas, saan ka lakit di amaawis, Philip? Dimtang ti Guardia Civil. Kunam nga tadyak nang nagtimbag ama, Walter. Piliho ka talaga. Sa dino ti pangisungsungam iti asawa ka? At nga din naamamok ang napintas sa balasang. Sigot ka no akayan-ayat ni Philip ini. Walter, ay natang ibagbagamit ti asawa. Sige, awisam lang ni Philip. Ura susupot ti babae, ti biyag na. Saan nakto nga isukat? Ang angawon ka lang, suset. Di ko na nga ta, mapagselos na kanya. Agtala ka kay ti asawa. Amo kapilyo kay ti babae. Saan mo ama isungsong ti asawa? Amo mo ti ugali ni Walter. Sige, uray na kon. Agkuyog tanton nga gawid. Saan ka makapagkuyog nga agawid? Imawag ni mama kat kuyog ka no iti papanan na. Basta ka di. Sige, agawid aktulatan ngagmay-may sa. No kahit mo ti sumurat kin ni Walter, okay lang. Awan ti problema kanya. Walter. Amo ka siya lang tinagbalin akaayan-ayat ni Philip. Makaikawa gayam no mabayag asan ka ang makaraman iti arak. Pagustuhan ka nga uminom, Walter. Ngem aging gaak lang iti may sabuti. Tama nga numabarte ka kadakos. Talaga na singpet ka, Philip ba? Uno, mamuteng ka ni Suset. Ha? Iti sasun. Saan? Nanggagmuit. Agtalag-unay ti asawa. Ngem tiyan muna, iso lang kinagbalin akayan-ayat mo. Saan mo nga palagi pay dita? No, sanda lang nagkuyog kini mama. Santa kuma nakapagkuyog. Di nasayat nga ron ta nagkuyog ta. Oo, kaya. Saan ka ni pa yung masikog ni Suset? San minsa kaya gasa ti maddan iti anak, Walter? Kuna ni doktor nga awan mo ti diferensya ti may sakan kada kami. Kanya ka tanong padas sa may tisabali ang babae. No, mapanak na ka, saan ka baog? Sika talaga. Nuan niya la ditan di magbagam. Ay, ala. Darasan takit yung ibusan. Gawid tanton. Mabilang. Tapi nga ganat ka. Kakainsura nga itala nga makapagkuyog tamanan. Nalpas ka din di pa nagsarita yung kin ni Mrs. Alcaraz? Rimuar kayo matan, mama? Rimuarak pa ilaan, ta aday mawag kan kwa na. Ituloy mo yung tupay ti agsasarita inton madamdama. Kasla na patag ti pagsaritaan nyo, ah. Ada papanan tayo apaskan kalpasan na makapagsarita kami. At ni, apay asaan mo nga inkuyog ni Philip? Amok ngamin ano kastoy nga kuyog tayo? Mabayagan tayo di papanan tayo, mama. Amo ka na ba ti asawa? Kat kasapulan na tagi na. Amangan no sa dinula di tanti maturturong na. Amom ay ano ada sa bali a babae itibiyag na. Mama, agtala ka kiti asawa. Kasanon no gungundawayan na day ta pa nagtalok mo ken kwa na. Agsubli akon itaayan ni Consuelo. Kurak no nagkuyog kayo kini Suset, Philip. Langam tinapatak. Nakadok ti minum papa. Pinugustak ni Walter. Apay nga tangawan pa ni Suset. Saan mo ka di ngayon nawagan, iho? Sladiyo pa'y ama mo ti ugali na. San na akay tasing kita, nagkuyog da kini mama. Masaludsod ko man, Philip.
Naragsak kayo kade iti panagdinlayo? Nya ti kayo asawan. Awan problema iti relasyon mi ni Suset. Nga maging gaita, awan pa'y anak yo. Amo ka mailiw kayo na maddaan iti apo ko. No saan kami nga aganak? Saan na kahit asawan? Asan kami mutan ang naragsak, papa? Suset, nagpanglokan. Yak na putan di sangpun mo. Kunak no na imasan titurog mo, Philip. Ang day tama lang up ko. Minom kay ti ara kanya. Uy, pinagustok lang ni Walter. Talaga nga insungsong nakaday di agay mo anya. Napanan nyo pa'y? Amo ka na alikotak iti papai day jay. Oo, di mo ibagang magsilos ka. Ay, saan? Makaamo ka. Magaramid ka agad. Makaamo ka saan mo nga ipagpakita kanya ka? Kasla saan nakmutin kay ayatan, hindi kas nang ibagbagam. Ay, ayatan ka. Anya ti amok nga no saan ka naragsak iti panagdanata. Aglalo ta saan ka may kanidiana. Saan nagkaputawan anak ta? Saan tumutong nagbalin ang naragsak? Lagi-lagi pong kumadita. Nalawaturog ta nga rodan. Mabalin yung kapilagpalas. Hatot kas ka, ha? Manuso ka makaangamot iti agat anak. Oo na yan. Nasapa kayo man na nagriing pa ba? Nya pala ti oras. Mamigbigat kayo na. Kastan sa ti lumakayon, iho. Lumakaringa kiti alas 3 iti barmagon, jakmat makaturugan no kwa. Nagsapa kayo mat ngamin mat maturog. Aywan gayam, naimas pa lang ti turog ni Jose. Rabi na si Mang Pet. Nabayag pa lang nagsarsarita kami, sakbay na turog. Siya asawa ng kaslabalasang agtigtignay. Tawan mat ngamin ti anak yo. Madanon tulat aday ta papa. San pa'y analadaw? Diyak ka na mangagnisusit na kita asaritaan. Ay tigtasawag. Diyak kaya't amasaktan. Dayta ti dayawaking ka, iho. No sa bali alalaki, tadi may kan iti anak, ti asawa na. Agsapo na nito sa bali. Dahil titiyak ka ba ilang naramidan, papa? Diyak kaya't nagbalin anariribok ti panagdin nami, ngagasawa. Ngayon nga tatibagan ni Walter nagsapa ng umawaga. Halo? Namuan ka din ni Suset na nagkuyog tayo di Rabi? Awan, may limit ko iti asawa, Walter. Tinamag na no nang isungsungam kanya. Amo na ngamin katnog kasano ti kinaalikutid mo. Saan na kan nga yayatan? No saan nga agimon? Walter, man nakaawa ti asawa. Parang kang nagsasawa. Nawaya ka nung nagsapol iti sa bali. Tadya ka nung maipayan iti anak. Talupusan na kamarigayam. Anya pa lang gararamilan. Diya ka bala nasaktan ti asawa, Walter. Uy, imbaga na rin yan. Nga masaktan no masumo ko ti agloko iti sa bali a babae. Nagapasyar ka man dito balay, Arturo. Nagapwam ka di. Napanak man nagpalpalabas iti oras si Children's Park kapalayan. Ay na. Naiayawak man ang nagbuyak ka nagiti ubing ang naragsak nga gaayam. Mailiw kan sa una yan ang maaddaan iti apo ko. Jack iliba kabalayan. Di mo't lang amin na nagsikog ni Susan. Kaslada kayat mo asawan iti dahi kaabalayan. Amangan no atapam nga agkon-kontrol ti anak ko. Anya ka na balayan. Awan ti kasta panunod ko. Masalutsot ko man, nabalayan. Saan ka mailiw ang madaan iti apo ko? Diyan mo. No, adanton anak, dagiti anak ta. Mabalin nga asidigton tiriknak ka dagiti umpin. Nakarupangat kayo matanasang patak dito balay, mama? Ada ka di kaguna yun? Gapo iti daytay nga Arturo. Apay ni papa. Nagapugayam dito eh. Apay ayata masuron kayo unay. Naggapo ka no iti Children's Park. Gumanatan ang maadaan iti apo ko. Tiyak nagustuhan timbaga na. Akas lakit din pabasulan na kang agkon-kontrol ka. Bye-bye anyo kanilatan, mama. Pudno. No
ti aganak tama nga numadadaal ti pamagit. Kaya't mo ngaglang nangakalatan abalasang. Mabutang ka nga, isukat na ka iti sa bali ni Philip. Saan mat nga iti dayta, mama? Amo ka di ka ba ilan nga aramidin dayta ni Philip? At talaga kiti asawak? Amok nga ay ayatan nak ti asawak, mama. Nakatlaw sakit ni Pamela. Amok nagpambara. Asit kak man na dyan, babae. Nagmaymay siya. Mabalinti makilamisan, adi? Sige. Kasla mapilpilitan ng misa. Adalangan na. Kasla nalitay. Siya kaya ni Walter. Alicia. Napintas alagan. May bagay iti kinapintas mo. Agyaman na. Narwan ako ni tikas tawagas yung lalaki. Managatap. Kabala na ito eh. Numapaamo, isagot ko ka ni Philip. Di ka pa lang min mga asawa. Tapno, agsimpa mo tin biyag mo. Pampanunutek nga ron nga isagot kin ka. Walter, di na pa niramraman iti kalukom. Nadlaw ko amalmalday ni Alicia. Masapo na lakit, hindi, timang paragsakin ko ano. Alicia ko na. Oo, apay alas na ako ka. Kanagnagan nala siguro di siguro nga mamok. Kung manawan sa bali anak ayan-ayat mo, malaksid ka ni Suset. Sika talaga. Nuan niya man la di tantiad da iti panunod mo. Kumusta nga tanag pa iso ni Alicia? Oo. Tawanan damag ko. Ito maminsan na makitak ni Alicia. Awagan ka to. Barang makapagkinaawatan kayo. Ne, saan kayo matanagkuyod as simbang pet kini Philip, iha? Kunak numasang patak dito balay, papa. Amang ano nag-overtime iti opisina da. Ay, nalipatak namin ti dim mawaas. Mga ano dumtang to inton madamdama. Ayun gayam, napanak iji balayo itay pikat. Sa bali mo tinang iturungan di abalayan iti nagsaritaan ba. Naistorya na nga rod kanyak, papa. Lukas ta, amo mo. Pasensya kayo la kumankin ni mama, ha? Kasi di ngamin di ugali na. Nadlaw kumat asaan anay sam itubing. Kinapuno na, mailiw akon amadaan iti apo ko, iha. Da kayo talaga, papa. Di ka agtanag. Dumtang to ti umno a panawan para iti dayta, papa. Mailiwan una yun ni Papa Amataan iti apo ko, Philip. Pagustong naminan. Susit. Apay akas ati panang mulagat mo kanya. Palubusan ka nga aksapol iti babae, makaipaay kan ka iti pagragsakan. Kan makaitad kan ka iti anak. Saan ko amarami deta? Ay, tang ka. Saan ko akabalan ti mang klipot ken ka? Agpaiso? Kanain ka nga kuy-kuyog kini Walter. Saan ka ama isungsong iti kinapilyo na? Sana balikin ko na. Awan na sawa na. Philip, ay ayatan ka. Nagirot lagi din tiyarakot mo kanya. Pilyo ka. Nanyala di tanti mayara sa as mo. Sige, wait lang. Tagdi ko sakit, ha? Ano yung matati problema? Apay di ka matlangan maddaan iti anak. Ang mga padpadasan na kamutlaang ni Josette, iho. Numatnag ka, iti panagsubok na keng ka. Papa, awan ka po na asuotan na. Awan problema iti relasyon mi. Dayawag ko na iti asawam. Agduma dati ugali nga gina. Tiyo ibaga rinik na iti nagsaritaan nyo kani mama. Ni Josette, tinakaibaga kanya. Iti kabayagan apa nagdinayo kini Josette. Naadal konti ugali ni abalayan.
Papa? Pasensya kayo na. Singa akbiti pa nagsarsarita yung kini Philip. Philip, imawag dagiti kagayam ko. Agaw awis na. Wan. Mawata ko ni kahit mga sawan. Kwarta di kasapunan. Mangirwar kan tulatan iti bangko. Amumat, nandiya kagigam itikas. Agyaman nak. Ikalik. Dantani akon aksi ko. Dahil tama ni. Mayad na. Makitam. Naisurot pa yan nagkatawa ni Papa. Nakipagkat-katawa akmat din. Awan mo ito na Jimbo dito'y salas. Pinanawak la itay nga day ay ayam. Ang mga naglibas arimuar. Kat nakadanon iti kalsada. Lumuna ta, adulat ta taglawas sa lukan. Anya day jayan! Asas, nadumpal sa mata ni Jimbo! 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 Ay, anya day jayan! Sigurado ka? Saan ka anan ano? Pinakmalatakyo ba? Ang taguro mo? Nagwapo kang balong? Alicia? Jimbo anak, kunak namin at inaklib-libasan. Tandani ka na dumpar. Ay no po. Anak mo ni Jimbo. Alicia? Anak ta? Kanya nga anak ti bagbagam. Awan ti anak mo kanyak, Philip. Pangasim. Saan ka kung nga gulbud pa'y kanyak? Jimbo, sige, agsupli ka nito, anak. Awan ti anak mo kanyak. Pangasim. Saan mo kuman ariribukan pa'y tibiyag ko? Titagan! Nagtagdarasan na pimana. Mariknak. Kagura nagpailang. Sampay nga taan nakalipat, iti panang baybay akin ko na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Philip. Jak nadlaw ti sasangpat mo. Kasla nakaununag ti pampanudutan. Ada ka di problema iti negosyo? Awan problema iti negosyo, Papa. Papay kasla ada pa kariribu ka. Aday po no kada kayo. Nagkita kami kan Alicia. Malagi pipay di sigo na kayo nahet ko. Philip, saan nga amo ni Soset nga ada sigod akayan ayat mo? Sakbay alagam amo kayo. Kan nagkasal kayo. Sana problema kini Soset data, Papa. Amo yung matendo gali na. Manakawat kan sana silosa. Anya nga ro ti problema. Di mo ibaga asaan mo pa'y analipatan dahil nga Alicia. Kapanggap mo asablian. Kasanong ipagkak dito kini, Papa. Masapo na panagnagkak mo muna. Ada nagsardang alugan iti batog ti balay. Ni Soset siguro dahi tan iho. Isardang ta na pagsaritaan dahi ito'y abanag. Sa pulak maglangan. Nimpagtaso ka inak maglang itinang itulinak. Tayo dilangan tinapate. Oh, Philip. Nagkatunawaram dito sila ta? Anyat sapsapunam. Nakadigos kami na Soset. Anya day ta? Mabitla. Latawag mo ti ubing day to eh. Siyak dahi tayo di ubingak. Saan kanya agulbud pa'y? Ang mga nuladawan mo ti anak mo'y tirawar. Sika, nalimad ka gayam. Si Kamad. Makitam na nakadadaan ng aladawan. Wow, nagwapo ka gayam, idubing ka. Papay, saan ako nagwapo ita? May kaman. Philip, ibatanak. Saan nagngarakupan? Ang mga nuha at kayat asawan day ta panang nainom kanyak, ha? Soset.
Nanyaman ang tihir arasas mo Yada yung mantangiwat mo itilapayag ko kat ni. Magiging. Una yan. Sika. Anyaman ang tikatam. Asino tinangpastrikken ka? Ni Jimbo, makayayo ka sa sarita ti anak ta. Saan mo nga anak ni Jimbo? Maawata mo? Saan mo kuman ngay paidam kanyak ti anak ta? Mabitlaan. Irwar ko ti pamanaknak. Oh. Apay dito yung ladawan. Siyak dayta, idubingak. Kayong ingas kulat ta ni Bimbo. Pakawanan ako ma. Apay adi maimpag ka nagbunga daydi. Nagpikat ka. Kalpasan ti pa ng baybay ang kanyak. Agtuntun ka iti saan mo nga anak. Nasapa ka man na simang pat, iho. Ngam, awan pa imot ni Suzette. Napanan ka di man ti asawa? Amang ano nagkuyog damanan ka ni ma, papa. Kaslawan ganay gay mo ita, iho. Nagsubliha kiti ahin ni Alicia italtaw. Nakulding tiriknak, itinakita ka pa nagarupos ti Luana. Nakonsensya kiti pa ng baybay-ak itikinkwana. Kasanon, numamuan ni Suzette dayto eh. Kayat mo ka di amariribok ti panagdenayo nga gasawa. Saan ko anam namaan nga kita kami pa kini Alicia, papa? Manon atawon ti napalabas. Di mo ibaga adi mo pa'y naripatan. E dento nga panagnakak no kasano ti panagpinpin na tagyo nga gasawa. Bueno, maibanggap ka di iti ubek. Kaguranak ni Alicia, abigbigak nga anak ni Jimbo. Ay, Philip. Kaso na nga men, ama panagnakam nga anak mo dahi nga ubek. E dento adi mo ammo masikog ni Alicia, sakbay anagsigin na kayo. Inlimad na kanya. Ako ka nagbidutak. Ngam kahit ko alitupan tinagkurangak. Ngam, nakarkaro pa'y abindo ti kayat mo amapasamag, Philip. Saan ko amulitan ti estado mi papa? Kapot na sa graduan ti kari. Kan sapat tami idinagkasal kami. Ne, apa saan ka amangan, Suzette? Buy-buyaan naklatan. Saan ka kadi amabisit? Nakaumati mangan diti fast food, mama. Di ka pala nagpaluto, iti katulong yun. Wano, inyawag ko kumakin ni papa nga ilutuan na tayo. Anya? Naimas nga gluto ni papa, tap na mo yun. Kaya't mo sakit ti amapukaw ti ganas ko amangan. Mama, relax. Apay, saan nyo pa nalipatan? Di pa nagpasugnod yung ni papa? Di kay ka din agpasugnod pa'y kankwana. Napukaw ti ganas ko amangan. Yak magustuhan ti tabas ti panagdildila day nga Arturo. Para day dyan nga banag. No di mo kayat talaga ti mangan. Agawid ta. Makaamukan numabisin ka. Ay ni Philip, mabit lang mama ha. Tasong batak ti awag ti asawa. Ay, matagtagan siguron amang uray kanyak. Ni papa ti sumga. Tadi ka madlas magpatan. So inawagan ka na. Amuklatan ani mama ti kakuyog mo. Itay kumapay lang anak kasang petak no di inawis amangan ijemod ni mama. Naimbagta sana nakagura. Hindi pa nang singak ka na kayo. Ay, ni papa ti kasuron na. Ay, bagamtuman kindi ni papa. Tailotuan na ni mama. Taawisek tuman amangan dito balay. Ibagak to. Inururay ka. Tapno agsang ta kumaamangan. Ala, mangrabiit ang harudan. Ay, saan na kanangan ija itang makaumat imakan ni Jemon. Sa anak lakit ni nagbindot. Ni Ali si jagtugtugaw dito parke. Kanya natatararamidan na rito. May sa. Udah nga ta urayan na. Malasin lang pala siguro, Alicia. Wen, nagkita tayo din. Nadyakag bigdot. Walter, tinagan mo. Malagip na talaga yan. Itay melasin ka, inasipgan ka aragos. Ngam na
malmalday kan saman. Anya ko makin ka na malmaldaya. Ah, Santa pa'y unay nga gamang mo, Walter. amom, naistorya kay tinasingad na gayam ko. Mabit lang ha, tawag ka. Asin naman di kagayam mo. Sana ka interesado. Ay, pinanawan na klatan. Dan samot sup-suplada na. Asurutak. Kabayatan na, awagat mo ni Philip, tapagam-am mo kina. Isagot ko tigayam ko, itiday ta na Alicia. Adak pa lang dito opisina, Walter. Kamakam ko lang ilipas na kito eh. Nagagit kamit lang una, Philip. Bukod yun lang ang negosyo na ito. Mas lagubangganat ka eh. Amog tumod lang no sa dino ti pangawisam kanya. Aginom. Sige, hindi pa kundi computer. Apa, mayat tirik na mga ginom. Amom, adak ni parke. Adda kayat ko ayam amukin ka. Anya man day ta kalukwan. Malagip mo na dinaam-amo ka babae, ngagnagan ni ti Alicia. Adda di parke. Kinasarsalita kita eh. Ha? Sino nga to day? Tang Alicia. O sige, sige. Umayakon. Dadya ni Walter. Anda ka sarsarita na. Oh. Alicia. Hindi ka tasawan na ito eh. Oh, Philip, anda ka gaya mo yan. Kamay ka. Ni Alicia. Sika. Agam-am mo kayo itiday to yung lalaki. Ah, oo. Nasingid kami nga gayam ka ni Philip. Agam, apa yung nasda ako nakakita ka ni Kwana? Amom ni Philip? Wan. Agam-amo kami. Panawan na kami pailang, Walter. Ay, oo na. Kinapod doon na agawin ak paikid din. Sige, sikan ti makamo ka ni Alicia. Agam-amo kayo matkayam. Apay akasta kayo alalaki. Pagtultulagan dak, itigayam mo. Alicia. Sana po nung ha? Saan ko mo si katipagbagana, anaman mo na? May isa lang di kahit ko. Saan mo ko mga ipaitam ti anak ta? Day tila unay ti dayawat kada kayo, papa. Oh, mama, anya ti makunayo. Kasla na imas nga agpaiso tiraman na. Mabit lang. Dagit to'y matdagit ay paborito ka putahe. Ah, awa na pala yan. Gaputan na itatimbili ni Suset. Naimas. Pudno gayam tinaibida ni Suset kanyak Arturo. Nalaing kagayam nga agluto. Apay asaan ka nga agtimtimag, Philip? Makaisi makamang buy-buya kada kayo. Naimas. Sweetheart, pwede ka mangan. Saan ka kadi mabisin? Ang mga nor-urayang pa, subuan ka. Dahil tama na panaglailo. Inawagan nagpahiti, sweetheart. Kaslam mo, kung ano niya ti sumarunong ay bagam. Talaga ang maimasan tayo ti magal. No kastoy ti kinaragsak tayo ngag sasarita. Naimasan ti torok ni Suseta. Bahit ako'y puya kinalip no saro pa na. At adamot na mariripo ka na. Noong mo dala ko ma, na nagpamarak laan ragsak kabayatan ti panagsasamo mi anong labi. Mariripo ka na ka. Anyang tatipod no. Sana kaya't ni Alicia abigbigak nga anak ni Jimbo. Iliw ko lang taday to'y amadaan iti anak. Nakasapsapa pa'y lang. Addakan dito'y balay, Suset. Ang mga no, inunaampay armuan ni Philip. Nasapa na pa ng opisina ni Philip, mama. Kanayon matamat maturog ak pailaan, no ko ha? Kat anya tikon ko na ni abalayan. Nagaragragsak ka na pagustuam ibirabi eh. Biyo ibaga, di pa'y napukaw ti surunyokan ko na. Agama dalata. Panagkunag. Naasam day nga Arturo. Aman kit dino adda anak na itirwar. Anya lakit din na itangada di tapanunot yung mama. Nasingpat ni papa. Imala ni Philip kan kwa na. Amok matkit di anasaya at dang agama. Noon taduma lang amin.
Saan ko ang magustuhan dagiti daduma nga ibagbaga ni Arturo? Talaga kas dyan ngamin ni Papa. Seryoso ang makisarsarita. Adda kayat asawan dagiti bagbagana no daduma. Kat ani ti kayat mo asawan iti dayta? Ni mamaan talaga. Sa bali manan adagos ti pampanunutan niyo. Mas daw ka mang buybuya kanya. No, pilitin na nga ginom, no agawis ka. Amang ano kaguranak ni Suset, no nabartag ka sa mangpat, Philip. Pabasulan nakmanan, no insungsong ka. Hindi ko mapayla nga awisan ka. Hindi nawagan na. Tapno yam amunak kini Alicia. Nalipatak paikit din na dyan. Nasurunak namin, iti kinasuplada ni Alicia. Nasingpat ni Alicia. Talaga gayam nga amom. Amok ang pagtalkan kagayam. San mo lakit di ngay danon kumakin Suset ti mamam kanyak. May panggap kini Alicia. Kaya't masawan. Ang relasyon nyo ka ni Alicia? Oh, nagpartak kamot kayang pare. Kaya nayat ko ni Alicia sakbayan agam-amo kan nagkasar kami kini Suset. Adapay kahit ko amamam. Adatap ko nga anak mi kini Alicia ni Jimbo. Nasikugam? Kunak man nabaog ka. Agang angaw ka, Philip. Sana kay ni Alicia abigbigak nga anak ni Jimbo, Walter. Sakit di ulo ka. Maulo ka pumakon. Daw kaya man. Sana mabalin sa anak kasumbrek i opisina. Sana bali amalada ako na. Barang may itong tiriknak into nakatigo sa ka. Nakalukat ti drawer ti cabinet na ayan na gitarwatin ni Suset. Kanya dito eh. Pills? Anya ti kaya tasong dito eh. Philip, nakaring ka kaya man. Nabarbarta kasi mang pati dirabiya. Anya ti kaya tasong dito eh. Kasano nakitam da kita? Nakalukat ti closet nga yan na gitarwatam. Anya pa eh. Namuha kong ti palimat mo. Philip, Sumit lagayam asanta amadaan ni Danak. Apay asan mo ngayon baga kanyak dito eh. pagkamanan ako ma. Saan ka nagsangit? Kahit ko adang ganti palawak mo. Sana pinagkasagana amatan iti anak. Tsaka ita matatahal ti figura ti baghik. Kapulang iti dayta. Managing bubukod ka. Ulitag. Pagkawanan na ko ma. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nasakit unay tinakam ko, Papa. Isumit laggayam saan kami ang maadaan iti anak. Malading kita na kiti dayta na mo. Ngam saan kumaaday ti saan nyo apag kinaawatan. Dakila ba nagdaytoy, Papa? Kat di mo ibaga aday tati kapuna madadaal ti panagdinayo nga gasawa. Saan tumat siguro ang pasamak dita? Ngam nakita nga agluluwa api manaw. Kasano nagipulong kini abalayan. Sigurado nga ijay balay da tinapanan na. Saan ko mata pinakumtal? Medyo napigsalan di pa nagsalita kang kuhanan. Nagsangit. Tana amiris na, tibidot na. Sapay kuma ta saan aday toy ti kapuna asaan kayo nga kinaawatan nga gasawa. Saan ka makapagulbod kanya? Nagsangsangit kalakit di. Mama, nadatala na ni Philip no apay sa anak nga agsigog. Amok nasakit tinakam na kanyag. Kat, pinagsangit na ka?
dinangran na ka. Ay, day tati saan ang mabalin? Agalwad day alalaki kanya. Sana ka banglan ni Philip ti mangtangaran kanyak, mama. Ay atan nak ti asawa. Kayat na pa'y nga iso ti masakitan. Saan ka nga agulbod pa isakit mo pa'y laan day alalaki? Saan ang mabalin day to'y kanya? Mama, nagpagpakasya kada kayo. Di kay ko man makibiyang. Parikot ni nga agasawa day to'y. Day tati saan ang mabalin? Saan ko nga ipalubos? Kat anya ti ko na ni Arturo. Saan kami pa nagsarita kin ni Papa? Ang mga no pagtintinulungan da kang agama. Dayta, ti saan ko ang maipalubos, Suset? Oh, si kamad gayam abalayan. Dumanon ka. Saan mo matakatuan ni Suset? Kunak no na pa ni Jay Balayo. Sa dino, ti ayan tinalain ka anak mo. Philip! Rumor ka! Kaya't ko agsarita ta! Oh, apay ang makapungpungtod kayo, mama. Damagang pailaang! Saan kan ngaging ko na? Inan-anom ta asawam? Amok anaman yun tinapasamak. Nupang panunutan nyo asinaktak ni Suset. Nagbidot kayo. San ko ang maaramid dayta, iti asawak? Apay nga rot ngagsagsangit? Abalayan. Saan ka ang makibiyang? Bayan na kami kini mama ngagsalita, papa. Agpagpakasik ka na kayo, mama. Palubusan na kami amang resort iti problema. Ay ayat ti asawak. Kityak may turad aboyaan ti panagsangit na. Dahil talaw na iti kaluksaw ko. Urik ka sa ti panagpalawag ko. Sandak ading ka na. Nalambis matigayam ti katuga naman Ay ti asawa ko, Walter. Yak kabala na saktan. No pa'y daman na ka ni Suset, amadaan kayo iti anak. Kumita ka lang iti sa bali. Sana day tatiga po na tap nagbaso lakang kwa na. Yak kahit nga dada akong maro ti problema Kasanan ni Alicia. Awan panggap ko amang subliking kwa na. Tilang anak mi ti kamkamatik king kwa na. No ngay maamuman ni Suset. Kasanon? Di ka man kasanon. Pangasim. Sika lang ti makamoy ti dayto Okay, maawatak ti kayat masawan. Talken na. Agkin na awatan tayo ti dayta abanag. Gapo, taagayan ta. Kaano lang nga nagamamu kayo ka ni Jimbo? Ngam nakasasidagan tirik na anakin ka. May liwa ka madaan iti anak, Alicia. San mo kumang ipaitam kanyak ni Jimbo? Nabartag ka? Nakainumag. Amok di bagpagak. Ulitak nga ibagakin ka. San mo nga anak ni Jimbo? Apay ka ti adi mo ingkaan ariribukan ti piyag ko. No san ko nga anak ni Jimbo? At sino nga radyamana? San mo nga mamo? Natayan. Numabalin. San ko na kayat nga ipalagipay? Kasapulan ka di pa'y nga pagpakaasyakin ka. Tapno malunag tirik na. Awan panggap ko amang riripok iti biyak mo. Ni Jimbo lang ti kamkamata. Ad-adala ang asaksak tam tirik na. Kaya't mo ka tinagdaramanan tinaglunitin asugat iti puso. Pakawanan ako na. Pangasim. Dahito'y kumanti maudi ayay mo dito'y palay. Numamuan dahito'y ti asawa. Nagkalakit di ariribok. Alicia. Kaya't mo ka di marakrak ti pamilya. Gapo kanyak. Gapo iti panang bigbig mo kanid Jimbo. Idinto ta saan mo mat nga anak. Naimbaglangan ta nakariing kayo pa'y mama. Inawagan kayo ta jak makaturog. Anya ti oras at rabiin. Apay, ti asawam. Saan pa yan si Magpat, mama? Anya ti kunam. Kat sa dino, tinapanan na. Ngayon pa ngagtag ko, ma. Kunakmat ka ta kayo, saan kayo ko man na makibiyang pa iti problema may nga agasawa. Kasano anaamon nga imayak nita? Kan pinagsasawak ni Philip? Namok yun ni Papa. Naistorya na kanyak, mama. May sakit na Tiyo ko man kakurap ay ni Papa. Nagsayhaat kanyak.
Philip. Siya kakinpaso iti amin, Papa. Kat isuda ba iti kanununga? Kat siyak tagbalin adakas? Sa kalangarutan ti isaksakit ko? Lading itak. Nawan mat lang tinasayata pagturungan tayo kaya pa nagsarita tayo. Itapaklangan ka cellphone ko. Mabit lang, Suset. Lading itak, Mama. Philip, ayan mo ka din. Ay, ayatan ka. Kat mabuta nga ka mapukaw ka itibiyag ko. Tsak kaya't ang marakrak ti panagasawa ta. Tsak kaya. Apay asiriring kayo kailangan, Papa. Rabin. Inururay ka makasangpat, iho. Nagtimpla kiti kape tapno jak makaturog. Masya na kiti asawa. Agsangsangit asimrag iti kwarto na. Maluksawak kin ni Mama. Uri ka sa no palawag ko. Saan nakadengkan? Impagpagapumla ko man iti asawam. Saan ka katipay naruam iti gwali niya balayan? Bueno, kaguramat ni Suset. Ay tagti asawak, Papa. Masyadak una king kwana. Noon nakitam la ko ma ti panagarubos na gitilwana kabayatan ti panagsarsarita me. Sige, Papa. Sumreg ako na ti kwarto mi. Basit lang dito ama nag-iho. Awatem ti kasasaad ti asawa. Nakakidam na magsasayba. Ang mga na may turong na pa hindi pa nagsangsakit na. Masya na kita asawa. Suset. Philip. Kaya man nagkasimbang patkan. I love you. I love you so much. Gusto na na. Saan ka nagsangit? Pagkawanan ako. Ako. Basal ko ti amin. Manakit mabuko ta. Katita. Mabuta nga ka mapukaw ka. Sa anak ka mapukaw. Tayo ayatan ka. Ikakalik ang mga anak. Awan ti siya kipaikan ka. Kaputa ay ayatan ka. Suset. Sikat, tibiyag ko. Opo, unay na lailo ti asawa. Tas lang mo tubing asub-subuan nan. Papa, kita. O kita ni Papa, Miss Isang. Ay na. Maragsa ka na ka makakita iti kinalailo yung agasawa. Uy, apukan ka na eh. Sige man langin. Ano kasta? Awanat lang ang ti parikot kada kayong agasawa. Nakapagsarita kami idirabi ipapa. At sana mabayag. At danto na po ko yun. Ay na, kaila. Maragsa ka na. Ititay-tangay ba kami? Agyaman na, saan mo't lang ang nagbayag, ti saan nyo ang nagkinaawat ang agasawa. Awan mo ti problema, Papa. San ko man ngayon, apa? Ni mamati akin basol iti amin. Pakawanan niyo na kuman. Ay, maawatak ni Abalayan, iha. Kagangay lang ti may sangain na. Di na kaya't amakita, ti panagsagaba ti anak na. Sa anak tungag sa gaba iti na ni Philip, Papa. Gaputa mo ngay ayatan na. Pinasanyaat, agpasyar tayo ito balay, Papa. Philip, kaya't ko makapagkakapya kayo kada, Mama. Mama? Kakuyog ko ta Philip kan Papa nagpasyar ito balay. Gaputa, kaya't ko makapagkakapya kayo. Noan yaman ti saan tayo ang nagkikinaawatan Abalayan. Ipakatan tayo kuman. Kaya't kung agtunos ta ang naganak para iti pagragsakan da. Ay te ko na ni Suset, Mama. Diyak ka nagsagaba iti dinak. Philip. Ako abasol ko. Pakawanan ako. Mama, agyaman ako na nagkaryakin ni Papa. Amaadaan kayo ni iti apo ko iti mabiit. Katsingin pa, Ragos. Sige. Naisursuro takbay iti panagkatawa ni Abalayan. Kastoy manti ko na. Masapul anaragsak tayo amin. Agyaman at Mama.
Jack namnamaan kan, nasdaawak ta kinabailan nyo tinagpakumbaba kini Philip. No saan laaga po ken ka? Ay, ayatan nagkasawat, mama. Sigurado ka ka din ang nakasagana kan ang maadaan iti anak? Panawan mo't siguron. Napanunod ko ang naragragsak ti panagdanami kini Philip no addan anak mi. Naimagtasan ang nagbayag iti saan nyo ang nagkinaawatan nga kasawa. Tayawag ta na iturod ni Abalayan, tinagpakumbaba. Gapo tayo sa tinagbidot na ba? Nakaluksawa kini. Kalpasan ang naginom kami kini Walter. Napanak iti balay dali siya. Kat, anya ko matipanggap mo? Sana kahit ni Alicia bigbigak nga anak ni Jimbo. Bay amo ni Alicia. Pasitan tinapalabas mo. Paguli mo kamon ti biyag na. Kasalon di anak mi. Paglikutan ni Alicia asi kati amana. Api ngay dildil mo ti bagem. Kayat mo kandi ang madoktala ni Suset ti maipanggap kada Alicia kan Jimbo. Kat dayta ti makagapo nga marakrak ti panagasawa yo. Diya kahit na mapasamak dita, papa. Into na da anak mi kini Suset. Ngam. Kasla makonsensya ak abay-bay ak ni Jimbo. Apay asan ka pa'y abimangon. Nakadikos ka kuman iti kasting oras. Madmadi ti bagim? Philip, pagawanan na ko, ma. Apay ngagluluwa kang marakop kanya. Dahil siguro ti sa papak ti amin. Kung nagdagsena ko, tas magmamanungal daw ngagmamayong ag. Nadat niya nakitay na. Dahil tati paglidayam? Dumting tulat tati umno apanawan. Ala, saan ka na nagsangit? Kung mo lagayan ayat na pailaan. Kaslatin angel, takit din ang nagbuya iti sini. Saan nagmayat ti panagkibinta. Kahit ko analailo talatay itong galmaysa. Philip, agyaman na kiti panagayat mo, ha? Nakaragraksa ka kiti din na. Umay kakiti, darasam di pag na. Iya di papananta. Okay. Kita, nagkadumpar ka lang arutan. Di Alicia. Ha? Mrs. Sorry, ha? Saan ngayon gagarat ni asawa? Dapay gayam ka doon nga ubing. Awanan naman. Si kang amin, Philip. Kaslagdardaras ka. Kasanon mo ti ubing tinadalapos mo. Nagwapo mo't nga rod. Sorry, saan ko ngayon gagara? Wan gayam. Siyak ni Suset. Isumat ni Philip. Alicia. Maragsakan kami ti asawa ka makaamamukan ka. Nagwapo ti anak mo si ka. Saan kayo matlagan ano? Awan ti pagdanagam. Sige, panawan na kayo. Pimanawan. Agdardaras ha. Nagwapo tayo ti ubing nga kadwana. Kalag lang arod ana iliwan na kamaadaan iti anak. Kasanon no. No sa anak kon nga aga nagpay, Philip. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Nyamo pre, nabasan ti barok. Sayang pa ti patong arak. Sikat talaga. Sayangan pa iti arak ng tinabasa abadong kan pantalon mo. Nangina itang ti arak, pards. Ay, ore pa no. Kasano kangina na. Gumatangak tulat tayo ti arak. Ay, rason day tati Nene. Nagkalinitan ka lakit de. Itay nagkikita kayo kada suset ka na lisya niya. Naibaga, sana nakadlaw ti asawa. Day tala unay ti kamak ko. Kadwa na pa yung rod ni Jimbo. Ti ipagarok mo nga anak yung kanya Alicia. Adi namat kaya tabigbigan. Binagbagaan anak ni Papa. Sarding ako ni Alicia. Nujak kahit amarakrak ti panagdin namin nga kasawa. Okay. Anya nga ron ti pangadeng mo ita? Ay, ti asawa ko, Walter. Diya kayo ngagsaga pa. Kaputas siyak tiyan adda ang masakitan.
Itay pa'y asaan ama pulsot ti panagisem mo. Anya ka di ti pakaragsa kam launay. Saan nga ron ang mapukaw iti panunot ko dahil nga ubing, mama? Nagkwapo. Ang mga no pagginawang matan. Ah? Nagunaglakit din dahi ta panagsennaay mo. Sakala at anagmulang-lang ka. Kalimiday kilangam. Nagsubang kayo ka day kinipilit. Kasano ko mga agsubang kami ngay, kat nakargragsak kami ang nagpasyar iti mall, mama. Impasyar nag ni Philip. Kat ad-adan ang naililiwag ko tiliday ko. Kapo iti day siya ubing. Malbalday kamatmanan. Mama, maburpuri-pura na. Kasanunod siya kung agsikugpay. Ay, kung akno tigayam mo manan ti umay dito balay. Ano ti kadam, Walter? Saan na kanya pananunan, Alicia? Sige, sumrek ka. Ayan na. Iso ka din ni Jimbo? Kamusta, Balong? Nay, tas lang napabot nga na nakakita ka niya. Sige, Jimbo. Sumrek ka ni ti kwarton. Nagdardarasan na pimanaw. Kaamo na ni Philip. Tanabayagan na makikita na. Napigsa ti awag dinara kan lasag. May saka man. Saan nga anak ni Philip ni Jimbo? Kat no adaman nagtulagan niyo itigayam mo, pangasim. Pumanaw ka na. Iho, saan tayo pa yan alpasamangan timakdera ni Suset? Awan ka no tiganas na amangan pa ba? Nusigod mo tamagusgustuan na dagito yung putahe. Uray si ka, di mo ibaga analpas ka na nagan. Papa, sige. Ituloy tayo timangan. Kabayata ti panagsarita tayo. Ada ka di madiarek-rek naan ti asawam? Awan, Papa. Di kayo madanagan kan kuana. Wendo, adda na dagsa na problema na. Makadlawa kiti asawam. Pasaray makita ka malmalday kung naunag ti pampanunutan na. Ninamnaman ang aming nga ginawan. Ngam saan magayam. Kat adda pa nagamak na. Ang mga nusanan nga agsikupay. Ada ka din phobia na? Gapo ito. Saan nyo kuman nga ituloy, Papa? Ang mga narumor iti kwarto mi. Kat mangag na kayo. Diyak kayo masaktan di asawak. No saan mo akayat ang masaktan ni Jose? Sa dagam nga rudan ni Alicia. Papa! Gusto na. Umadan to'y bagakada kayo. San pangita? Inton siguradon adi mangag ni Suset. Oh, nakapimpinta sa talaga di asawa. Aglano no kadigdigos na nagbanglon. Agpaiso? Si Kati kapintasan a babae iti lubong. Ay ayatan ka. Katsapay ko ma, saan ka nga agbalbaliw? Mabutangak namin nga mga ano saan nagtunag si Kupay. Saan kumaday tati panonotam? Amo? At nakita kiti aldaw. Napimpintas ka ti babae. No, ataw ko pa ina nga ubing. Anya? Ay, Katawaan na ko man. Agpauyo ako ni. oh, sige. Sana ko nga katawa. Sige. Maturog din. Damdaman ton. Napasapay lang ti buko. Oo mo na kalata na maturog, Philip. Rabin. Ngamtsak mo't lang makaturog ka na. Tsak malipatan ti panagkita mi kada Philip. Kanday jay asuset nga asawa na. Napintas. Hanggang na. Apay nga taariribukan na pailaan. Kapo nga taga ni Jimbo. Namin adon nga imbaga. Asaan na nga anak ni Jimbo. Namabalin. Dakon kaya't ama ipalagip. Kan maukak ti kinatao ni Jimbo. Siya kaya't yak sangitan. Kan intalimang kong tigura iti parukong ko. Imayak ti opisina, tanda kayat ko pagsaritaan ta. May papan ka ni Alicia.
Kastamad ka ni Jimbo. Apay. Anya ti may panggap ka dakwada. Kalpasan day di pa ng istorya man nagkita kayo kada suset in the mall. Napanak iti balay da Alicia. Apay. Anya ti panggap mo. Mamakan samat. Nga amangan no agawag ni Alicia ken nga. Sa anak amaki ang angaw. Okay. Dengganat, Philip. Idi makitak ni Jimbo. Nadlaw ka arangkos nga pagkakaingasan nyo. Ngunsa na kahit ni Alicia bigbig nga anak ko ni Jimbo. Makasangit pa'y kapiti pungtot na. Kaya agungar mananti sa ang nga impalay ko iti barukong na. Denggam ti sumaron na may bagak pare. No matmatam iti mabayag ni Jimbo. At ayo nga kakaingas kayo. Anya. Isa nga amangan no nagbidot ka lang iti panay papa. Maburi-buran akmat. Gapot ang sakbayan nagsina kami. Awan ni bagbagana nga aginaw gayam buwin na masikog. Kapag iso ang nagsabat kami kinimayet as sekretaryam, nagapo ka ni Walter dito opisina. Ni Alicia tinagsaritaan mi papa. Saan aya nga bagak edin asar da nga mong dadya a babae? Kayat mo kadi amarakrak ti panagdinayo nga gasawa. Malagi piyupay ti kunak nga da istorya ka na kayon. Saan ana igagkara ang nagsasarak kami kada susit kang Alicia ijamol. Anya? Naimbag ta saan anak adlaw ti asawa? Dahil tati pagdanagak launay. Iho, pagulimikam kuman ni Alicia. Aglalo ta saan namat akayat abigbigam ni Jimbo nga anak mo. Suset. Anya ti mapaspasama kang ka. Nasangpitan na kakano ni papangag sang sangit. Ken nagdardaras ka asimbre diti kwarto da. Nay. Apay nagsangit kang himra ko kanyak. Pagkawanan ako ma. Pasalukot niya amin. Anya ka di mananti. Saan ka amawatan? Ngadat nga anak manan. Saan nagsangkagsikog? Dito yan titusag. Saan kumaday tati paglading? Nukano pa yan na amiris ko sa anak nga agbalin anay ang babae. Nudyak mapatasan ti aganak. Saan kumaaday tati pang dudugami tiriknam? Siguro saan pa nadanon ti umno pa naman. Maadaan tan tumutlahan ni anak. Saan pa ya si mangpat ni Suset? Ang mga nadaman ni Jibalayta. Dinaos mo kuman na atap no awan ti masao ni abalayan. Nudyak tuway lang maura ito madamdama. Dano nagigya pa ba? Numaday baga ka na kayo. Kanya ka di mananday ta. May panggap ka dali siya kan Jimbo. Talagan sa ngay sagsagmak mo ti panagdinayo nga gasawa. Iranampay ang maburburiburan ti asawam. Napay di matlaang nga nagsikog. Mao din dati pa ba? Kahit kuwada kayo amis mo ti makakita ka ni Jimbo. Apay, anya ti plano? Saan ka akayat akong sintiran, Philip? Kaya't ko ada kayo timang panagnak no anak ko no saan ni Jimbo. Saan ko magustuhan ti plano? Agam sige. Kaya't ko makita kan makasarita ni Alicia. Agyaman na papa. Agam saan nga ita? Ang mga nukilat adumtang ti asawam. Amang hando atapon na pa'y apagtultulagan ta. Abdayo apanunutin na ita. Uray pa'y. Sige papa. Sukuni kong asawa ka. No matiktikan kayo amang ure ka na kami. Mangrabi kay tulatan. Makagura akan ka Suset. Apay ang nagbalin kamot na maak. Day talabarak. Napatag ti anak itibiyag dagiti agasawa, mama. Ngaman nga nga ron ti mabalin mo. No saan nyo pa'y agas at ti maadaan iti anak. Mabutang nga mga isukat nak ni Philip iti sabani ang babae. Day tati saan nangar aramidan day ja alalaki. Jak kayat ngagsangit ka. No apay ngamin abay-bay anak ka. Sana put no dayta. Kat apay asaan nakaasukunan kay nalaing nga asawa. Mama! Ah? Ito ka din ni Suset? At dayta ni Philip, mama. Sintang! Inkaman lukatan tiri daw. Darasam, tagtigtignay! Siyakon ti mapan mangilukat itiri daw, mama. Siyakon. Kunak no sumardeng kan amang singa kanyak, Philip. Anya man nagtikadam. Alicia, ni papa. Hingko-hiko. Takad ko ipakita kong kuhanin ni Jimbo.
Kad, anya ti pangpanggap. Adan nasawa. Jak kayat ti mariribok ti biyag na. Kad mairamraman iti panagdenayo nga gasawa. Papa, isulitan ni Jimbo. Ay na, nagwapon nga ubeng. Jimbo, masidig ka. Ni Papa, kahit nakamakita kan makamamo. Jimbo, sumrek ka ni ti kwarton. Iha, saan mo apawilan ti ubeng? Bayam ang makaasidag. Ah, Oh, apay ang nakiglot kayo, Papa. Natapanaw ka ng mata ni Philip sa opisina. Saan ba nakasangpati siya palay? Uray ni Papa. Awan man. Ang mga nagkuyog naman ng kiniwalta. Pataasak mo niya awatan. Antay ta. Agri-ringan ti cellphone na. Hello? Walter, nisusat na ito eh. Kadom ka din ni Philip? Saan? Nabayagan na saan kami ang nagkita? Kasta ka di? Sige nga Rodan ha. Agyaman nak. Bye. Nagkuyog na nga takin ni Papa. Ay, nimpaglangan tayo nusar ko tayo ko check. Masatutak namin nga agmaneho no tayo tumakat. Kapit lang. Tekot check ka din ni Philip tayo dyan nalapsak. Isun sa nga paiso. Saan na ka nagpitot? Anya ti naramid na iti dayta abalay. Agtip-tip payo ang matan. Nakalukat ti ruangan. Simbo, saan ka na rumorpay? Kasla malasin ko dayta ha. Jimbo? Kasta ko na'y matandi pa nagtipayok. Sino dayta? Alicia? Sika? Susi? Apay? Kasano na amuam dito balay? Huwin gayam. Tapnawan makunkunam. Dumanod ka. Agyaman agam. Oh. Agtugaw ka. Agyaman akmanan. Jimbo, saan ka nga agal alikuteg, Kababain iti sa nga ilita. Suset, saan ka magto na makatimat? Anya ka dito maipain ko. Makaya ayo aboy-boyaan ni Jimbo. Nagwapo ti anak mo. Nagmayat ti ada anak na niya. Awan ka di ba ti anak yu ka ni Philip? Awan pay. Amang ano sa anak ko niya ganak pay. Basol ko matlaang. Anya ka di ti maipain ko. Saan ko kumanamon adito ti balayo? Nagtsak nalasin ti lugan ni Philip. Nagapot ito saan ka di? Ha? Sumumpat ka. Masansan nga umay dito saan ka di? Saan na kumapagulpot ang Alicia? Anya ti relasyon nyo? Ti asawa ka? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dimteng ka na tayo ni Susit, Papa. Dahil dating baga di katulong. Apay arimor matla adagos. Ang mga napanpay lang iti balay na. Inusar na ka nung pati ko China. Nay, itaman pa nasadot ngagmaneho ka. Aywan gayam. Kabayatan ngawan pa iti asawa. Kayat ko apagsaritaan ta da Alicia kan Jimbo. Papa. Pinagustuhan kan. Maasyan ka kumaki ni Alicia. Saan mo riribukan ti piyag na?
Awan panggap ko amang riribog itibiyak na. Ngam ni Jimbo ti kapuna. Denggem anay bagti bagak iho. May panggap kini Jimbo. No damom amat matan day diyang ubing. Kas na kayong ingas mo. Ngam adda nadlaw ko. Anya tinadlaw yo kini Jimbo. Saan mo nga anak ni Jimbo? Oh. Kasano ti pan nakamuyo iti dayta. Adayo ko mga kakaingas kayo. Saan ko ma at ipanag-arapaap mo nga anak mo ni Jimbo? Tiga po namang rakrak ti panagdinayo nga gasawa. Pudno gaya masikat ti agur uray asa nga ilik, suster. Anya ti maipay ko. Amo ka makigtot ka makakita kanya, Walter. Nasingad kayo hagkayam kini Philip. Kat amom amin apalimat na saan ka di. Saan ka amawatan? Saan ka nga agulpot pa'y? Anya ti maipanggap kini Alicia. Ha? Tsak naman anak ko ni Philip. Ada relasyon na kini Alicia niya. Kanada pa yung anak na. Anya ka di timbaga ni Alicia ken ka? Sikat ipong damdama ka, Walter. Sumbatan na. Nabayag gaya manaluklok ko na kaya samag. Dahito iti ladawa kidubingag. Dahito mo ti may salatapan. Linibas ko ngayon nali ti album. Nagitiladtawan ni Jimbo. Mas lapudno ti ibagbaga ni Papa. At nga ti pudno may panggap kini Jimbo. Philip, Oh, simangpat kagaya man, susit. saan mo nga ilang kanyak na italatawan? Amukan. Apay nga itala ang amamuak. Nabayag kaya manaluklok na, Philip. Ha? Nakitak tilugan mo iti sango ti balay dani siya. Tsak lakit tinadlaw iti. Anagkit kita kayo di mo lang agam amo kayo gayam. At pa yan anak mo. Oh, susit. Katanya ita. Anya ti panggap mo. Panawan na kun kat tinaamida. Ay, ating ka na, susit. Saan ka kumagsangit? Saan kanto apanawan? Diyan mo nurong mga mamati ang paikat ka. Kabalan na kaya malukuhan. Dumungag ka kumakanyak. Sakbay anagam amuta. Sigod akain ayat ko ni Alicia. Katadahan kayo iti anak. Saan ko nga mo? Nunaddan kami iti anak. Awan imbaga na kanyak ama sikog. Sakbay nagsina kami. Nagsakit, Philip. Mabutayag. Ang mga namapukaw ka. Sa anak to ama po ka. Ulitag. Ayayatan ka. Agasawa ta. Adda sinapataan ta ang sagraduan akaringkan. Nasa graduan. Amom ka di pailangan sa unday ta. Kalpasan da ito'y anamuak. Nagkasarta nga agpaiso. Ngampilya madanaan dagiti aginam. Idinto siya. Saan ka kabalan kay pangayan iti anak? Saan ko akabailan nga ramitin data? Yak kayat amarakrak ti estado ta. Kas agasawa. Maasul ko ti amin. Nawapasan ka may kaniti anak, Philip. Kat nasakit man. Ipturak nukas pagalikan. Tamanawan na kun. Maturog di asawa ka pinanawak pa pa. Agsasaybag. Nadudog tiriknak. Dahito yung tibagbagak idiking kan, Philip. Inuray mo pa'y ang madoktalan ni Suset ti may panggap kini Alicia. Yak nam naman na masurutan na tayo. Idi na pantayo ti balay dali siya. Kaya't mo asawan at na panaghatap na idin king ka? Diyak ka mo, papa. Kat kasano numamuan na nagkuyog tayo day. Ang mga no iramraman na kakagura. Kas na makonsensya. Awan basol yun, papa.
Sa narumbang ama-amuan ni Susit data. Ta sigurado ak nga oray ni mama. Makagura ka na kayo. Nayunang pa lang ti basol mo, mabaan iti panagulbot mo. Saan mo akap-kap na ka no anak mo ni Jimbo? Sa akin din marakrak ti panagtinayong ang kasawa. Saan ko nga ipalubos sa mapasamak data, papa? Ay ati ko na iti asawak. No amom kuma asinakbayan ti amin. Awan kuma ti kastoy aparikot. Sandak ko man ababalawin, papa. Please. O sige. Padasak to kasarita ti asawa. No dumanon da ito'y kinaabalayan. Makagura laki de. Amumatan ti ugali na. Papahingita lang ibagam kanya. Nginawagan na ka ni Susit. Saan na kumapabasurin? Kalpasan ang natuntunan na kayo kan nakapagsarita na ka ni Alicia. Imay nagdamag kanya. Ay, nakalaparikot na iti Walter. Saan ko pa nakasarita ni Alicia? Ngayon, palagkunak. Saan na nga inaklon nga da relasyon nyo? Kanino anak yun ni Jimbo? Nga magatapan. Saan ko ang makasarita na saya? Kat day tatidakil a problema. Naimbag kayo unay kanyak, papa. Kat, damaga kita niya mangibagayo kanyak. Suset, di ka nagsangit iya. Pasensya kayo. Diyak magawidan ti panagarubos na gitiwa. Ita lang nga mapatasan ti exam. Mabutangak pa ba? Usunan iha. Ay ayatan nakaunay ni Philip. Ay ayatan nak. Kat ni Alicia. Saan na ka di nga ay ayatan? Pasutan tinapalabas ni Alicia iti biyag ni Philip. Awan ti relasyon da iti agtama. Gamadanak na, papa. Iha, saan arumbang ang marakrak ti panagdinayong agasawa? Saan mo nga ilingad dagitalwam, Suset? Nakalaglabaga dagiti matam. Anya tinagsalitam. Mama. Umutang ka mapugaw ko ni Philip. Tsaka ito parang karagti panagdan namin ang asawa. At dalang nga ti panagarapog mo. Saan niya ti bagbagan? Tsaka ito pampa nyo na ito eh. Ibagag ka na kayo. Nga magkari kayo kumakanya. Saan nyo asal sa langadan niya, Philip? Apay! Anya day ka? Mama. Saan kayo kumangagong? Kasano ang makasarita ka anasayaan? No agsangsangit ka man. Inan-ano na ka ni Philip, kunak. Oh, mama, da kayo magkayan. Dumanong kayo. Awanan ka itibain, Philip. Oh, Pagsangsangitam kit din ta anak ko. ah, Tay, payan! mama. Mama, payatong-tong pandak badan. Amo. Adda na ibaga kada kayo ni Susit. Parikot mi dahito nga kasawa. Kundam no at sino ka akasimbatan. Maluksawag ken ka, Philip. Si kapay laang tinakapagsangit ken ni Suset. Nasa isaya at laangan nga agsina kayo. Ah, saan? Diyak kahit amarakrak ti panagdin namin nga kasawa. Kat anya ti kayat mo mapasamak? Mayat ka man kun saan. Alao kun itinenam ni Suset. Kat saan kan apulos ama kaasidag ken kuana. Nagyaman na ta pinadanon na kapalayan. Kaya't kung nagsarita ta may panggap ka dagiti anak ta. May sakapay akong sentidor. Saan mo kumasawon tayo ta balayan? Awan ti kang kanunungan. Napatag kanyak ni Suset tayong bilang kumatan nga anak ko. Gaputag asawa dan kini Philip kat arig na may satan abagi. Saan nak nga lilawan, Arturo? Ang mumlakit di dagiti aramidan ti anak mo. Ay ayatan ni Philip ti anak mo abalayan. Di mo ko mapabasulan. Ag tinulong ta kuma tapno maornos ti parikot da nga gasawa. Diyak kaya nga adda nga agsagaba ti anak ko itidennan, Philip. Abalayan, saan ta kumapagayatan ti panagsin at ang agasawa? Lading itik. Awanin ti dengga kasaw. No awanan ti sabali nga ibagam, pumanaw kaan.
Mama, Kat, anya ti pagsangitam? nulpit kayo. Mailiw ako na ni ti asawag. Apay, parparigatan da kiti kastoy. Apay, alapdan da ka magkasalita kan ko, ana. Kalpasan ti panang loko na ken ka. Kayat mo pa ilaang ti makidendakin ko, ana? Kaya yung tagti asawag. Takit nga sina kami. Maag ka! Nagtanawag kay tita mo itay nadlang ko apin manawan. Nadlang ko kumit kita iti silit ko. Nagalit-lit iti asawag. Isardang mo, data pa nagsangsangit mo. Inkagdi ko saan, taad pa pananta. Manipod dimtang ka, saan ka pa nagtimtip? Kunak man no, kinitam ti asawam. Pinadanon na ni mama. Ngam sa nanging palubos sa makasaritak ni Suset. Babalawot ni amalayan iti dayta abanag. Imbis ko mga kinulong kami ang mangurnos iti parikot yo. Saan ko ang mababalaw ni mama, papa? Kat, anya ti plano? Awagak ni Suset. Barang kahit nakasumpatan. Wenno saan? Kasaritak ni Walter. Iho, saan ka kuman ang mangiraman pa iti sa bali? Amang ano adda kagura na ka? Masapol ang maurnos ti amin, papa. Jaki palubos nga agsina kami, nga agasawa. Iti ka di pa yung orayan na kiti parke. Traffic namin. Di mo pala ngamin imbaga nga umaya kiti balayo. Ang mga numadanon data da susit kan mamana. Katdakdakos pa iti panunutan na. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Imay da dyan balay. Nyamsan ko at pinastrakida. Nadlaw ko ang naungot ti mama ni Suset. Kat nagbuti nga kiti mabalin nga ramitan na. Talaga ang naungit ni Nana Agripina. Anya nga pati plano ta? Nung saan dak nga inggaan ariribukan. Kapilitan nga agbakasyon kami pa ilang iti kagaya. Na nagsinsakit di una ti problema mo, Philip. Agsasarong iti panagitanggwap mo iti ara. Maripod pinanawanak ni Suset. Saan ko pa yung nakasalita? Ipaidam ti inana ti panagsarita mi. Atay bagakin ka. Amon, inawagan nak ni Alicia. Kat nagkita kami iti parke. Anya? Masapo na maamam na ito eh. Nagkuyog ka no da Suset ken ti inana iti balay da Alicia. Apa yan ti panggap da? Saka mo, ang tipanggap ni Alicia, umadayo dalangin. Tapos saan na mariribok ti biyagda ka ni Jimbo. Iyad dayo ni Alicia ni Jimbo kanyak. Saan ang mabaling? Talagang kayam asaanak nga inggaan, Philip. Anya ka ditibasol ko kada kayo tapag titinulungan da kariribukan. Nagbidot ka, Alicia. Amo ka nagkita kayon kan ni Walter. Kat naibaga na lakit di tinagsalitaan. Pinanggap pa'y arautan da Suset kan mamana. Pangasim. Saan mo ko mga ipanaw ni Jimbo kanyak? Namin ado ka di ngay bagakin ka. Saan mo akap kapin ano ni Jimbo? Anak ti kabsat ko apim musay anak pasngay. Anya? Namin adon nga imbagakin ka saan mo nga anak ni Jimbo. Imsan ka maawatan. No apay nga agar arapa ap ka maadaan iti anak. Gapo ka di taging gayta. Kat awan pa'y anak yukin ni Suset. No kahit nakabalsa ni ti panang baybay akirikin ka. Amom ka di akasakitan iti may sa alala. Asan na akabulan ti makaputot ako nada. Awan ti panggap ko akasta. Diyak mat panggap ala isan ti kinalalaking Philip. Apay asan mo pa lang imbaga adakos kanya. Kaputa diyakon kaya ta maipalagip. No kasano ti kinaranggas ti asawa ti kabsat ko. Naisot ti mangipalpalagip iti nakatayan. Linipat ko ti nakasangan nagbanagan ti kabsat ko. Katin bilang ko na pudno nga anak ko ni Jimbo. Lating itak. No ambok na kumatakos, Alicia. Saan ko nariribok ti panagbiag yung agasawa? Kasta ti kayat mo asawen? Saan ka papasulan? Manipod ita. Saan kan ariribukan pa, Alicia? Paguli mo kakon tibyak mo. Labing
Initak, nung ibaga kami Alicia ti parikot yung agasawa, Philip. Sapay ko malta, saan nakakagura? Maawatan ka. Nabayagan nga kayam ta, Walter. Apay, awan pa mo ti Santa Anak kinawatan sa kani. Well, kasano nga raw din? Patuluyan ka di pa ni Alicia ti pumanaw? Saan ko nga mo? Awan karbang makibiyang, itibiyang na. Ingkari ka paguli makakon. Kumusta kayo, kanisoset? Saan kami pa nagsalita? Naulpit ti inana. Kahit nangagsina kami ng kasawa. Ipalubos mo? Saan? Saan kong ipalubos ang marakrak ti panagtin namin ng kasawa? Kaputan nagkinari kami, itinadaag ng altar. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Iha, naimbag ta nakapanunot kan anagawid dito'y balay. Ta mariribukan ni Philip iti mapaspasamak kada kayo nga agasawa. Naglibas ak. Saan nga ipalubos ni mamangag sarita kami nga agasawa? Alya? Ni Philip, Papa. Mainik ako na ni ti asawa. Ay, Jack mo. Ang mga no, sumangputan nito matamdam. Mabit lang tawagak. Arturo! Amok at ito tinagkamangan di Suset. Ilukat mo diri daw! Nagtawan ni Mama ni Pasak. Suset! Rumor ka! Saan laki di ang maminggan ni mamang mo? Ang mga no at ariribok ti pagtungpalan dagiti pasamak. Maaga! Apay nagbalin ka akastuyan, Suset. Luklukwan na kalangarutan ti asawam. Mama, papanan tayo. Saan nga iti agturong iti balay da iti akalsada? Saan mo anadanon ti asawam iti balay da? Sa dino ti among nga ayan na. Mama, Sumungbat ka! Den na ang nalakit di da diyang Alicia. sana pot na dayta. Sana maramid ni Philip ti mga rakrak iti panagdan nami. Talaga ang maag ka! Lipliputan na kalangarutan! Kastapay lang ti gunam! Saan ko nga kasta ti kinadakas ti pagkitkitahan nyo kanyak? Sana kadakas sa babae. Amok asalimot-mutan ti dayaw ko. Saan kan nga gin ko kunapay, Alicia? Parwaram ni Philip! Mama, kalma kayo ko, ma. Sanak nga anawaan! Sige. Palubusan kayo nga agsukimat, iti uneg ti balay mi. Yamsak pa'y dayta. Kayat ko ading ganyo pa'y ti baga. Suset, saan nakaaliniputan ti asawam? Anis. Nadaan kami iti relasyon. Yamsaan kami ang nagsinubyan. Tinapatpatagam amuan nyo. Saan nga anak ni Philip ni Jimbo? Ani? Anak ti kapsat ko ni Jimbo. Natay anang ipasngay ka ni Jimbo. Kapo iti kinaranggas ti asawa na. Kit ita. Pangasyo. Pagulimukin niyo ko man tipiak ko. Kalpasan ang napanagnakan nyo kini Suset. Asaan ang nagbasol ni Philip abalayan. At tinulong ta kuma amang risot iti problema dagiti anak ta. Pakawanin ako nga, Suset. Awan ti basol mo kanyak, Philip. Ay, ayatan ka. Anya ti kunagkan ka, Suset. Saan ka agbalin amaag? Naglawag lang arutan ti panangluko na kin ka ni Philip? Abalayan. Siya kundi makisarita kini mama papa. Agpagpag-arasya ka na kayo. Palubusan na kami makapagdanamanan kini Philip. Diyak kaya tamaragrak ti binangon may pamilya. Sikati makamu kayong agsasarita. Saan dakon nga iramraman? Diyak kahit na nasakitin na kami kanyak, mama. Ulitak man ang tagpagpag-aasi ka na kayo, mama. Pagkaragsakan nyo ka diha makakita. Iti pa nagarubos na kitilawag. Pagkaragsakan nyo ka di pa nagsagapag.
Saan nyo kanya kayat nga hiragsakak, Mama? Suset, talagang nga doon tinagbalbaliwang. Napanaglikakon nga ayatam ti asawam. Suset, agari pasay manan na kitilwam. Ada ka ti payong pangapagsangita. Philip, At adalakit nga ron ang nagarubos na kitilwam. pasol ko ti amin. Nasan ko nga'y pahitam kumagan ka? Tinadaan ta kumata ko si ti anak. Namabalin santa ko man nalagi pang tinapasamak. Panubok amin, tapnod at dapay at tumipker ti ay na ita. Kasanuno saan ka may payan iti anak? San mo apanunutan na ita? Tsak maliklikan na panunutan. Yung sapay ko ma. Sana daw ito'y tiraso na sana naragsak ti panagtinata nga kasawa. Lupang panunutan mapagtultulagan na ka ni Philip. Nagbindot ka. Saan nga mo ti kayam kong umayak ito eh? Ken, anya nga ron ti panggap mo. Awan mat siguro ti dagas na. No, pasyaran ka. Gaputa baro ka pa'y. San ko nga ibilang ti bagik anawaya pa'y. Sika siguro na kaayan-ayat ti gayam ko. Saan mat nga ta adakas? Agbalin tangag pagayam. Amom, masyanakan ka. Kalpasan na naamuak lang tinaglasata mapanubok. Agyamanag. Nga madadala ang amadudog tiriknag. Naada mga si kanya. Iso pang panunutak ti umadayo langan. Patuluyam ti plano nga madayo? Tsaka yata siya ti pakarereview kan ti biag da Philip kan sa set. Agdendin na damanayin. Maragsak ka na ka makamoy ti dayta. Namempinsan na nalipata kung tinapalabas mi ka ni Philip. Tuwapay nga minaan nagkita kami pa idlarang. Kunat mo saan na kun amalagip pa Suset. Kat insukat akon anamin pinsan kini Philip. Mama, di kay kuman nagpasugnat kanya. Da kayo latatiina. Nauran niya pa'y timapaspasamak. Asawak ni Philip. Kat da kayo tiinhag. Kat, kumusta kayo mutan kini Philip? Nagsablin di kinaragsak ti panagdanami, Mama. May salaan ti pagdandanagap. Ang mga nadyakon may kaniti anak. Kat agsapol iti sa bali, amakay paaikin kwa na iti anak. No dahil ti pagragsakan na. Itad ko ti waya-waya na. Anya ka di maninday tang ibagbag. Nagbalin ka ka din amaag, ha? Gusto. Di kay kuman agungat pa Mama. Apay ada kay tinangilo ka titiri daw, Papa. Ti asawak. Manipod si Mang Pat, Philip. Saan pa rin mo rin ti kwartuyo? Saan anangal daw? Oh, ang mga masakit. Anya pa'y tinadlaw yung kingkwana. Naliday. Kasla makaluluwa. Ay, apay nga ta. Anya ti problema na. O sige, danuna kiti kwarto mi, Papa. Oh, apay nagsangsakit ka. Anya man ti problema. Nagkapuak ni Doktor Itaipikan. Pasol ko ti amin. Ah. Pagawanan na ko, Ma. Saan ka amaawatan? Saan ka na maipayan, iti anak? Pasol ko ti amin, Philip. Saan ka kaguna na mapanunod mo, ti? Isumahat, iti makaipaikan ka, iti anak. Yeah. Siriring kayo pa'y kahin, Papa. Mariribu ka na kada kayo nga gasawa. Anya da ito'y na mapaspasama kada kayo. Kahit ko di makalipat, Papa. Sana ni Suset takim pasol. No apay asan kami ang maagdaan ni anak. Siya ti problema. Anya ti sasawa. Papa, ang mga nusyak na diferensya na. Anya ti pagkunaam iti dayta Philip. Nagpa-check up ka din iti doktor. Basta, Papa. Saan ko nga mo? No anya ti kay papananda ito eh.
Sa balin tula siguro nagundaway akasaritam ni Suset. Abalayan. Bareng nasaya atong tirik na na. Apay, anya man ti mapaspasamag kadakwada nga agasawa. Awan ti problema da, abalayan. San na ko maapagilimoy dan, Arturo? So magmamanon nga aldaw nakapupuklatan ni Suset iti kwarto na. Agmamayo ka no? No adda sakit na, apay adiyo ipan iti doktor. Saan ngagtal na tinakam ko no jak makasarita ti anak ko? Oo, sige abalayan. Kitulod ka iti kwarto na nga agasawa. Bareng saan pa'y nakaturo. Jak na ko man kaya ti uminom iti nasangar. Ngam awis mo Papaya, anya ka iti problema, Felix. Saan ko kuman na mawat tayo, Walter? Tiyan niya, adula amin napakariribo ka. No saan nakaamaipayan ni Suset iti anak, kumita kayo sa bali. Dahil tatisan ko akabaalan nga ramidan. Ay nagkasawak. Umsaktihan di problema. Anya ti kaya kahit maasawan. Amangan siyak ti adaan iti diferensya. Pare, apay kas tati pampanunuto. Agpakita kayo iti doktor Mabuti nak. Amangan nusan kunto amaaklon ti resulta. Siring ka pa lang. Makapadagas kang katagpuyat. Matayak nila kuman. Saan mo kumaasawan dita? Amo, marikrik nagmatkat. Kaya't nakapapasan. Sana. Yakay nagsagaba kay titinak. Kay kahit ko payas siyak di masaktan. Ay, ayatan ka, unay. Kastakman. Saan ka kuman nagsangit? Maturong tala. Kaya't ko anak-anak pagkat ka. Kabayatan ti pan naturog ta. Nalusyaw at talaga tilangang. Di ka ko magpa-doktor. Amang ano kumari pa iti sakit mo. Mayat pa lang matirik na kita agsusukat at mama. Ita'y makadano nagtitoy ka. Kakapsot ka na ulawak matan. Mabit lang, tagdi ko sa kuyugang kalaangan iti doktor. Talaga maulawak mama. Kas lang, magkalim mo daw. Ang nervyos ako mata. Susan! Binang! Mingay! Umaydak magtulungan! Itaray tayo iti ospital ni Susan! Kumusta di asawak, mama? Anya tinapasawak kang kuana? Di nagpagtanakan ni Philip. Nasayatan tirik na. Rumarakmat lang dito ospital. Anya? Agkakapsat tila nga aman ako. Anya ka di marikrik na. Maulawak pa ila. Nung kabalak na ito eh. Kagangay lang nga magkarik na. Kiti pa nagkapsot kan. Panagulaw ta. Agtatagsanan. Anya? Pudno ka ni. Saan ka kaya maragsakan, Philip? Kamaudyanan na. Madaan tantong matlaangan iti anak. No kasta? Agyaman ako na, Diyos ko. Mama, tsaka di makikonpoint dito ospital. Sa anak ko na masakit. Ay, mabit lang haron. Amapan ko kasarita dito to. Si kapay lang di makamu iti asawang pilit. Uwan, mama. Suset, anadam ta si Kukma. Kahit ko atuma o ti anak ta na salunat. Anak ko. Anya pala ti pagsangitan. Agyaman ako na iti Diyos. Tanasalon at kaming agin. Agyaman na. Tabintang matlaan ang tinabayagan nga inururay tanga anak. Kamaudyanan na. Ang damot laangan apo ko kagwapo pa. Talaga ang naragsak kayo nagapuan niya, papa. Word, Philip. Sa bali latirik na ti anda apo ko na. Philip, nagkaragraksak tayo tan. Uwan, ayatang kaunay. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.